ang babayeng anak sa punuan ug ang babaye nga mihikap sa kupo ni Hesus. Samtang nagsulti siya ni ini ngadto kanila, tan-awa miabot ang usa ka punuan ug sa iyang atubangan miluhod siya nga nag-ingon, "Ang akong anak nga babaye karon pagyud mamatay apan adtua ug itapio ng imong kamot diha kaniya." Ug mabuhi siya. Ug si Hesus mintindog ug mikuyog kaniya uban ang iyang mga tinun-an. Ug tan-awa usa ka babaye nga nag-antos sa talinugo sulod sa napulog 2 ka tuig, miadto sa iyang luyo, mihikap sa iyang burlas sa iyang kupo. Kay siya ning ingon sa iyang kaugalingon, "Kung makahikap lang ako sa iyang sapot, mamaayo gayud ako." Ug si Hesus miliso ug sa iyang pagkakita kaniya miingon, "Pagkalipay anak, ang imong pagsalig nakapaayo kanimo." Ug ang babaye na ayo diha-diha. Ug sa pag-abot ni Hesus sa balay sa punuan, ug nakita niya ang magtutukar sa plauta ug ang pundok sa mga tawo na nagkaguliyang, siya miingon, "Pahawa kamo, kay ang dalagita wala mamatay, kundili nagakatulog." Ug ilang gigipan nagkataw-an siya, apan sa gipagula na ang mga tawo siya mingsulod ug ang dalagita iyang gigunitan diha sa kamot ug kini mimbangon ug ang balita mahitungod niini mikaylap sa tibuok kayutaan ni adtong dapita.